Mayong adlaw, ako si Jason Doval, ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Upat ka mga bulkan sa Pilipinas ang nagpakita og abnormal nga kalihukan karong adlaw base sa monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Gipaubos na karon sa Level 1 ang Canlaon Volcano sa Negros Island, Mayon Volcano sa Legazpi, Albay, Bulus Volcano sa Sorsogon ug Taal Volcano sa Batangas. Sa advisory sa PHIVOLCS karong adlaw, nakamonitor og mga volcanic earthquakes ug pagbuga ug puti nga steam plumes sa upat ka mga bulkan. Gidili ang pagsud sa 4 km permanent danger zone sa mga bulkan nga ubos sa Alert Level 1 tungod sa posibilidad sa kalit nga steam eruptions. Sa laing bahin, duha ka mga trackers nga gikatahong na missing niadtong Martes human sa pagbuto sa Canlaon Volcano nakit-an ra sa mga otoridad. Ang Canlaon mao ang ulahing bulkan nga nahimong aktibo ug mibuto karong semanaha. Posibleng mahumana ang kalibog sa dakbayan sa Subo kabahin sa legalidad sa pagbaligya sa SRP lots nga nahimong rason nga dili magamit ang halin alang sa mga proyekto sa dakbayan. Sa desisyon ni RTC Judge Alexander Acosta niadtong Nobyembre 18, walay nakitang aktual nga kaso o kontrobersya nga nagkinahanglan og judicial power ang kaso sa pagbaligya sa SRP lots. Usa ka taxpayer ang mipasaka og kaso sa korte aron pagkwestiyon sa pagbaligya sa 45.2 ka ektaryang yuta sa South Road Properties. Tungod sa desisyon sa korte, wala na legal nga babag ang paggamit sa 8.3 bilyones pesos nga nadawat sa syudad isip partial payment sa SRP lots. Apan si Konsehal Margot Osmeña, ang head sa Finance Committee, nagkanayon nga iya unang ikonsulta ang desisyon sa mga abogado sa dili pa mohimo og aksyon ang korte. Padayon karon ang investigasyon sa Mandaluyong Fire Department sa dakong sunog nga miigo sa usa ka residential area sa syudad kagahapon. 8 ka mga tawo ang gidala sa ospital human kini nangasamad sa pagpaong sa kayo, samtang hapit usa ka libo ka mga tawo ang nawad-an og panimalay. Matud pa ni Mandaluyong City Fire Marshal Nahum Taroza nga kapin 4,000 ka mga residente ang apektado ug nakatala sila og 6.5 milyones pesos nga danyo sa maong sunog. Ang alarma sa sunog nadawat sa kabomberuhan alas 2:30 sa hapon kagahapon ug nakontrolar alas 4:30 na sa hapon didto sa Block 32 Malawi Street, Barangay Addition Hills. Base sa inisyal nga investigasyon, faulty electrical wiring nga nagsugod sa balay sa ginganlang Jopay ang hinungdan sa maong sunog. Ang kagahipot sa dalan og kawalay fire hydrants ang nakadugang sa problema kung nganong dugay na kontrolar ang kayo. Usa sa matag tulo ka botante sa Metro Manila ang mubutar kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagka-presidente kung ugaling karong buwan na gipahigayon ang eleksyon. Kani ang resulta sa bagong survey sa Pulse Asia diin nanguna si Duterte sa mga top presidentiables alang sa mga botante sa Metro Manila. Nakakuha og score nga 34% si Duterte, misunod si Grace Poe sa 26%, Jejomar Binay sa 22%, Maroha sa 7% ug Miriam Defensor Santiago sa 7%. Gipahigayon ang survey pinaagi sa face-to-face interview sa 300 ka mga respondents sa Metro Manila gikan November 11 hangtod November 12. Duha ka semana sa wala pa mideklarar si Duterte nga modagan siya pagka-presidente. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasud.
Laing Pilipino na usab ang nagmalampuson sa usa ka international singing competition. Ang 19 anyos nga si Filipino-Australian nga si Cyrus Villanueva mao ang bag-ong kampiyon sa X Factor Australia human sa finals niadtong Martes sa gabii. Gipildi ni Cyrus sila si Louis Adams, Jess Dunbar ug Matt Price. Mapasalamaton si Cyrus sa Ginoo, sa iyang mga supporters ug sa iyang mentor nga si crooner Chris Isaac. Isip grand winner sa X Factor Australia, makadawat si Cyrus ug usa ka home recording contract sa Sony Music alang sa iyang bag-ong single nga Stone na available na karon sa iTunes. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po din sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mahigala sa atong Christmas countdown, 29 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ug dinhi natapos sa atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!